ang kahaponon sa kinabuhi. Nakita na ang tanang bitlisyo sa adlaw, ning kinabuhi daw usa ka karuling ayaw, nga niabot na sa puntos sa kapanahonan, karon ani ang padulong na sa pagkatapusan. Once there were blue skies with white clouds high above. Sa pagsugod pa sa sayong kamuntagon, nga nagkamang sa inahan, pagkapagargahon, adto sa umahan, unang edukasyon, ang palibot ng malipayong mundo. Ginasulat na ang hitabo sa kaudtuhon dito sa panahon sa pagkabatan. Nagsugod ang gugmang magabation kay ulit tao na ang atong punong. Karon ang panahon na sa kakapunon, nius-us na ang katahom ng mga patiyon. Punot sa naong sa isip makalimtanon kay tigurang nagyud bisan ang sakot. With the lovers who let their dreams depart. Makita nga migamay na sa higala, ang uban barkada na apa, ang uban ni panaw na. Mao nagyud na ang badli sa atong kinabuhi, ang tanang tao moagi, dili makaduli. Gusto unta balikon ang kagahapon, matangkis o masakit man ang handungon, kay sila kabahin na sa atong kinabuhi, nga kanunay maging gula sa atong pagbahin. Karon hinay na ang kahayag, uli na ang kumikuni, kay muadto na ta sa amahan ng ginagod sa langit. Ginasulat na sa mga propita o mga patriarka, tanan may kagahapon, di na mahingala pa. Till you return, I'll keep on waiting until the day you learn. You can't be happy while your heart's on the road. You can't be happy until you bring it home. Home to the green fields and me once again.